Uso kay na nga mabati nato nga moingon ta nga answered prayer. Kano sa man ta moingon nga answered prayer? Kon ang atong gipangayo ihatag sa Ginoo. Answered prayer. Unya kadtong wa gihatag, unsa man tawag nato? Unanswered prayer. Wa ko paminawas Ginoo. Wa ko tubaga sa Ginoo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako hinabang, imo ako nga gitubag. Hay may sakto ani nga ang Ginoo motubag yun sa tanang pagampo o naalay gipili niya na ay answered, na ay unanswered. Para nako ang sakto motubag yun ang Ginoo sa atong pagampo. Si Abraham sa unang pagbasa naluoy siya sa Sodoma ug sa Gomora kay giplanuhan as Ginoo nga laglagon tungod sa ilang mga sala. Niampo si Abraham sa Ginoo. Iya bang gipangayo ba? Pagpangayo niya, mitubag ang Ginoo wa? Tubag oy. Sige, mag-isag balik-balik, hangyo, kanang bargaining ba? Siya kung naay 50 katao nga nagtuo nimo, imo na silang sunugon sa dili. Hangtod ni abot gid siya sa napo na lang katao. Ang gitubag yapos Ginoo, dili nako laglagon basta naay napo ka mga buutan nga nagtuo nako. Nalaglag ba ang Sodoma o Gomora? Nalaglag, nasunog. Unya, unsa may isulti ni Abraham? Unanswered prayer? Nagitubag man siya sa Ginoo? Giuyunan mas Ginoo ang iyang pagampo? Nya nganong niingon, nganong nasunog man ang Gomora? Kay wa kaabot og napo ang nituos Ginoo. Kinsa ra may nituos Ginoo didto sa Sodoma? Didto nagpuyo si Lot, ang igagaw ni Abraham. Si Lot naay asawang usa og duha ka anak nga babay. Upat na lang sila kabuok ang nituos Ginoo. Wa kaabot og napo. Nya pagdagan pagyud nila, giingnan pagyas Ginoo, kun mudagan namo padung atong usa ka lugar nga di nako iapil og sunog, og unsay inyong mabati, ayaw gyud mo lingi. Why mo lingi? Ang kuan pagyud, ang asawa pagyong Lot, pagdahunog na nilingi pagyud, nahimong asing, namatay. Sa ato patulo ra gid ang nituos Ginoo. Kinsa man ang mutuos Ginoo, kanang musunod sa isultis Ginoo, maunay mutuo. Dinhi kuno be, kinsa man ninyo dinhiron sa nanimba nga mutuo Dios Ginoo, ta sa kamot. Kanang musunod gyud ba? Sunod gyud. Tanawa, di ba? Nag-anam og kaus-os. Oy, mga buangon mo, sunugonon. Unsa may gisultis Ginoo karon? Pamalit mog slot. Kay hapit na ang Thanksgiving Mass ni Bishop Chopilo Kamomot nga karon Venerable Chopilo Kamomot karon ng 27 karong Wednesday. Nya di man ta ma-accommodate dito tanan, kita nalay mo suporta sa ilang gastuhonon. Pila to'y gastuhonon? Ga-budget og mga 7 million. Mo nang namaligya tag 7,000 ka HGBTC slots nga tag 1,000 per slot. Nya, ang sa may hangyo oros Ginoo ninyo, punig palit sa nakapalit, ang wapa kapalit pamalit. Pila pa man day atong halin sa pagkakaron? As of yesterday, ang atong naihap, ang halin 4,902 slots pa. Pakpak. Upat na lang kaadlaw kuwang napay 2,098 ka slots. Mahalin ka ni tanan, dili. Dipindi og nagtuo tang tanan. Kamong naminaw ron sa dinhis atubangan ako og ang ato mga online parishioners og nituo ta nga
angayan gyud kung mutampo di tampo yun. Pero kay di man ta mutuo usay ang atong gituhuan, ang ato mang kaugalingon sa mga tao sa Gomora nang ila ra gyung kaugalingon mao'y gituhuan, kay bao ba mo unsay sala sa taga Gomora og Sodoma? Unsa man gyud pinaka number 1 nilang sala didto? Wa mo kay bao? Basaha Genesis chapter 5 chapter 18 ngadto pataas. Ang ilang sala dito nga dako gyud kaayo is homosexuality. Ang mga babae kuno di na makig-sex og laki, gusto nila isig ka babae. Ang mga laki sa dili na gusto babae, ang gusto nila isig ka laki. Kadtong duha ka anghel nga niya dinhi nga ning lakaw padong sa Sodoma, nisaka to sa balay ni Lot. Duha ka lalaki. Guwapo man to sila, mga lakiha kay mga angels man to. Si kuan man to, si Michael o si Gabriel. Nisaka dito. Nagpundok ang mga laki kuno sa kaning tugkaran ni Lot. Nya ningon pagawasan ng imong duha ka bisita kay makighilawas mi nila. Ingon si Lot, ayaw in town kay ako ning bisita. Di amang ko'y duha ka anak nga babae, virgins pa man ni sila, kay mga batanon pa man, kanila'y tabangin ninyo. Ako ning ihatag ninyo, ayaw lang ning akong anak, ni akong bisita, kay maiko ko bisita ko ni, di mi anang imong anak, wa na'y lami, kana yung naangkuan, bisita. Mautong nakaingon ang mga anghel, wa nagitarong din hilot, mo na ato na lang gining sunugon. Kakuha mo? Kani, maritis lang ning ako, sad. Wa man nagisulti ron dire, pero iyang basahon di gid hinaw ni exactly kay ako gisulti, puno-punuan naman sa tunako, pero kanang mao ni siya ang konteksto nga homosexuality, sexual sins. Karong panahon na anha ka mo tan-aw sa internet, grabe sad ang sexual sins. Dili lang homosexuality, kana sa gyong mga kalaway ba gitawag na nato og porn or lust. In sexual sin, lust, kaulag. Kana bang wa nagyoy control din agid ta maminaw sa Ginoo. Gusto ta nga ang Ginoo mo'y muminaw nato. Gusto ta nga ang Ginoo mo'y mingon sabta ko Ginoo kay ingon ani ko. Instead nga mo ingon ta kaluy ko Ginoo nga dili ko madaan ning akong sala, ingno nano nato ang Ginoo sabta ko nga mga bityog ko, magpakabit yug ko, nga makigtipon yug ko aning isig nako ka gender. Inyong kong tutukan. Onya, kinsa may nagampo si Abraham. Unsa may giampo ni Abraham? Nga dili unta madayon og kasunog, pero nadayon gyud kay ngano man ang iyang giampo wa magampo sa Ginoo. Nakaron dili ta mo focus sa gisunog, arita sa gidungog. Ang pagampo ni Abraham gipaminaw sa Ginoo. Nagsigig sanong ang Ginoo, bisag gasigig adyas-adyas, wa mo ingon ang Ginoo, hasol ba nimo ana? Siging adyas, nisugot na kus 40, imo na sang himuong 30. Nisugot ko 30, himuon na sa dimong 20. Nisugot na ko 20, unsa pa man gyud, wa mo ana ang Ginoo, wa sa puta ang Ginoo, kay malipay ang Ginoo basta mo ampo taniya. Basta ang atong pagampo tinuod nga pagampo. Ug unsa may tinuod nga pagampo, muna ni tudlo si Kristo sa pagampo nga gitawag natog Amahan namo or Our Father or the Lord's Prayer. Unsa man ni nga pagampo pag-ingon Amahan namo, unsa man ni plural o singular? Ang context ba plural, universal. Wa mo ingon Amahan namo nga mga Pilipinos, Amahan namo nga taga San Vicente Ferrer, Amahan namo unsa pa man nga mga Katoliko. Wa di why specific, unsa ra man gyud Amahan namo. Kay ang Ginoo amahan sa tanang katawhan, gihigugma niya ang tanang katawhan. Muna magampo ganita aron dunggon tas Ginoo,
Unsa may itong inampuan, ayaw pag-ampo nga Ginoo, tabangi taon ko. Ing nataga tabangi taon mi. Nanglitan mo ampo ka nga mopasar ka sa board exam. Ing na pag-ampo, Ginoo makapasar unta mi sa board exams. No? Anong tutok pa mo? Dili sakto. Ay kasagaran ko, Ginoo, papasarain taon ko sa board exam. Ama ginikanan sa Ginoo in taon, maluoy taon ka mo pasar unta nga akong anak sa board exam. Ayaw ana, ing na nga mo pasar unta sila nga mo take sa board exam, kuyog sa akong anak. Ngayon na yung Ginoo, naamang kayo mahagbong sa board exam, ako silang papasaron, ang imong anak akong hagbongon. Ang sa may mong isulti, unanswered prayer? Answered prayer. Kaya nga naman, nakapasar man ang kadaghanan, o ang uban, nakapasar man, naapi lang sa wa kapasar ang imong anak. Pero answered prayer, mananglitan ron, na kay stage 4 cancer. Ayaw pag-ampo, Ginoo in taon, ayuha taon ko anay akong cancer. Ayaw sa pag-ingon, ikaw nga tagtungod, Ginoo in taon, ayuha in taon ang among mama o ang among papa sa iyang cancer. Ayaw anak, kay dili lang inyong papa, dili lang inyong mama, mao'y na cancer karon. Purting daghanang nag-stage 4 cancer sa tibuok kalibutan. Muna na, Ginoo, ayuha in taon ang mga stage 4 cancer sa tibuok kalibutan, kuyog sa akong mama, kuyog sa akong papa, or kuyog nako. Na siya. Haron igingos Ginoo nga, o sige, ayuho nako to silang taga dito nya kanilang imong mama mo'y akong patyon. Ningon ka, answered prayer. Di ba? Dili kay tantong gool. Nga naman, mutubag man ginang Ginoo mga igsoon, pero matod pa sa istoryas mga moral theologians, tulo kuno kabuk ang tubag sa Ginoo nato. Immediate gid niyang tubag, tulo ka buok. Yes, no, and wait. Yes nya, no, og wait. Og yes, congratulations. Kay karon dahil niya mo madawat. Usahay, no, dili pwede. Panalitag mag-ampo ka Ginoo in taon, makabaton unta kog bana kanang parihag batasan ni Father. Tagaan day kag adik-adik. No ang tubag ato kay og ang pari mo parihag batasan sa pari, di ang pari na imong mabana, di na pwede. Reserve man as madre, so ayaw nagkuana labde. Doon na magutaw sa pangayoon nga wa maigo sa atong kinahanglan. Ginoo ra may nasayon mo na, no siya. O niya, ang wait, pasabot, di pa kaandam. Pananglitan ron, 35 years old na ka, Ginoo in taon, makauyab unta ko aron maminyo ko kay nilapas na ko sa kalendaryo. Ang Ginoo, dili pa kaandam. Kaya ang imong gibasihan sa pagminyo, ang imo ragyong edad. Muna, ini kaminyo na nimo, posible yung magbuwag radayon mo, kay wa ka mangandam nga ang pagminyo di ay bisan pagkulatahon ka, bisan patyon pa ka, dili na gyud ka mubuwag. Wa man ka anang hunahunaa, so may pagwa na lang sa kaibana. No, nyag mamugos gyud ka, wa ini kabinyo nimo, mga bitra ka, makigbuwag ra ka, kay di man kaandam, namugos lang. Mao na nahitabo karon sa kasagaran namugos, kanabang mag-premarital sex. Nya ini kamabdos magminyo dayon. Namugos ka ana, dili pa na will sa Ginoo. Mao na kasagaran sa mga nangaminyo karon nga mabdos ng daan, nag premarital sex ng daan, ang resulta daghan gid nila karon shaky kaayo ang relationship, nahimong mga dysfunctional parents or broken families. Di hinuntanan kay ni mature man sang uban, naka-transform sad ba. Mo na ang pangayoon natos Ginoo mga igsoon should always be universal. Mo na kita dinhi nang ampo tas Ginoo in taon, makadawat unta mi mahalin unta ni tanang slots kay para ni sa celebration sa Archdiocese. Kita dinis parokya, symbolic ning ato nga gihunong nato atong project, nagka-short nagitaros atong mga budget dinhi kay sige mga atong trabaho nya wa na tay nisod nga mga slots kay atong gihunong. Nga naman kay ang parokya usa lang ni siya kabahin sa Archdiocese. Siguroon nato ang activity sa Archdiocese
ihunong natong ato. Pasabot, willing ta mo sakripisyo, individual parish, para makasupport sa dako nga diocese. Kung mauni atong prinsipyo, mahimutang body of Christ. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon si San Pablo, si Kristo nagpakamatay para natong tanan. Mauna kadtong mga dili sakop sa Hudiyo, karon member nas mga Hudiyo tungod sa kamatayon ni Kristo. Dili ni ang iyang kamatayon para sa mga Hudiyo lang, para gyud sa tanan. Mo nang maluwas na ang tanan. So pasabot, part gyud, pwede si Kristo magpakamatay para sa kaayuhan sa tanan. Mao sa nakamo, individual person or individual family, ayaw sa mo pangaon og mga duha ka adlaw. Nya kadtong inyong budget sa duha ka adlaw, ihatag dinhi, ipalit og slot. Inom lang sa amog tubig. Pila may magasto ninyo isip pamilya sa duha ka adlaw? Sobra ginatingalig mga 500, no? Oh, so ihatag dinhi. Oh, di kitang tanan ngahatag. Nya inom lang og tubig. Mamatay day mo after 2 days. Mamatay dili. Dili oy, patay go taon. Inom kag tubig, wa kay kaon, di ka mamatay. Slim na hinuon kay ka. Alagi, mawa imong tiyan, mawa imong sugar, mawa imong muus-us may imong kolesterol, hasta pang imong mga panakit-sakit kana mga uric, mga wa panatanan. Lagi. Unya napagihiling nga ihatag si Bishop Chupilo Kamumot niya ang katapusan, i-multiply sa Ginoo og 100-fold unsay imong gisakripisyo o gihatag ngadto sa uban. Lingi ay mong tupad. Ingna andam na kandi mukaon sugod karon. Sugdi karon. Unya na mukaon ini ka 27. Nya ang tanang budget ninyo gikan karon ihatag, ipalit og slot. Aron mahurot ding 2098. Inig kasunod simana, daghan kay ninyo, healthy na kayo. Nya inig sunod tuig, mahibong lang mo, ang imong gihatag nga 1,000, i-multiply og 100, makadawat ka og 100,000 nag-graces sa imong kinabuhi. Ang nitoo, manindog.